Samtang apas Barangay Captain Ramil Ayuman mitata nga wa siya mahadlok sa gisangat nga kaso bato kaniya. Mga kapitan ubos sa Team Rama nga wa iuli ang ilang mga sakyanan nga gi-issue City Hall naglaraw nga moduso og counter charges. Si Luan Mirondina sa report. Gukod pa more. Pero di ko may buong ng kagot ni Margot, no? Di ko may buong. I mean, kuha gina siya, ano, inana gina yung batasan, huwag kita may buong ana. Huwag kita may buong ana. I mean, more cases pa, sige. Wa na ikahibong ni apas Barangay Captain Ramil Ayuman ang pagpasaka og kaso ni Cebu City Acting Mayor Margot Osmeña bato kanila nga mga kapitan ug konsehal sa barangay nga napakyas pag-uli sa mga sakyanan nga gipagamit kanila sa Cebu City Hall. Apan gikadismaya niya ang kasong carnapping tungod kay mipadaman sila og suwat sa buhatan sa acting mayor kabahin sa ilang baruganan. Apan inay tubagon sila sa media na hinuon mitubag si Osmeña. Ang amo unta is itong last Monday nga meeting i-oli unta, no? Pero ang amo masagod kay dunay communication sa namo last week man suro na kunya si Vice Mayor Labella nagpadasad og letter amo ta huwaton ta to namo amo ta i-clarify to siya ba so iya man yung gikiham di na muli lipay siya no palipayan lang na siya. Gibutyag ni Ayuman nga magtigom pa sila aron tun-an ang ilang lakang. Usa sa ilang gikonsiderar ang pagpasaka og counter charges. Gisumbalik ni Ayuman ang pasangil ngadto sa Baneng Osmeña sa issue sa Dodge Charger nga giingong gidonate sa tag-iya sa Bigfoot. Kani amo himo ni serbisyo ng service vehicle. Gitigaan sila Dodge Charger giunsa man gidonate man gipalit. So asa may mas grabing sa nga gihimos mga sugbanon. Samtang si Councilor Philip Zafra, tisa barangay captain ug ABC president sa text message, miingon nga gitahod niya ang gihimong lakang sa acting mayor. Apan nagdumili una siya paghatag og pamahayag hangtod nga aduna na siya madawat nga kopya sa kaso. Luan Mirondina, Balitang Bisda.